3, 2, 1. Aratoy ka nga tata natayan kan agpakatawa tay tata nga rabie nya. Nay, Suleng. Apa ya? Kabulanan na. Mano nga bulan tachan mo nang kal? 5. Ale, no aga nakangkel bagit to labang a. Ayan, gamagami man angkal inyati madaydayaw nga nagan mo. Jeng. Ayan. Uncle Jeng, manot tawon na. 45. Oy, nagsapa pa nakalungtot mo. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Uncle Jeng, anya ti trabaho. Taltalog man. Taltalog. Uy, kasama grupo taltalog sa mayaman ka mo. Kaslay, so barangay captain dito ya. Ayan, di Manong Jeng, ang kagdungdumog law na ya. Wen, malsok tabarukong mo. Manong Jeng, ada asawam. Mano. May maysa. Nayunampan. No, damayat. Wow! Ay, nagswerte ka no si kami maasawang kinisuling. Apay mal? Lalo no siya, nagswerte ka no siya ti maasawang. Apaya? Hang kapag taltalunan. Wow. Hang kapag lablabaan. Maya. Hang ka nga pagin-inawan. Maya, manang. Hang ka nga paglulutwan. Nagswerte. Gunlas nga hamo aramidan. Inya. Hang kamangmangan. Matayo na! Patayong mo! Sa dumo di ka bigutan. No siya mo ti masawa Uncle Jay. Ay. Hang kapulos pagsidsidaon ti bagbuong. Taapay. Ibuson ta pa asin. Ay animal ka di nakarkaro nga matay ti sakit. Kasakay kahit kung sa nga sawa na dyan. Madi sulay. Apa ya? Kaya pa'y nagkaskasar matay ka. Matay. Naranggas di dyan. Flying kiss man, flying kiss. Flying kiss. Wow! Napano? Di ba nagkawak tumala? Nagkusilap pa. Parang naruto. Saksak daw. Tata, Uncle Jeng, amin nga ipagamit ito ang angaw lang manong makiride on ka lang na niya taramiden may makisurot ka lang kasjay. At kansyong kami ti may sa nga Ilocano song Kuya Jeng, no inya tinaramid ko taparte ti bagbagay aramiden mat kinyana. Wen kas pangarigan kinulding na taulong, kulding mo dati ulok kasjay. No pinapispisan ka, papispisan. Ay suling pangaasim nagtakkel tabagina no pinapispisan nak may warsiyak kiigi. Kasjay ang kulding manipot ulo, nagpapababa, nagpapababa. Panipot ulo, nagpapababa. Maya nga karuba dato yaman nagpadigo. At tata Kuya Jeng, awamot siguro tagungot awan ito ni Bakak Mau. Awan ayan nga ni Bakak Mau. Jay. Jayan. Ay OFW isang tao, mabuya ng to Jay Hiu Chow. Awan tagungot, babaamon ni Bakak mo kujuk lang dato. Angawlaan. No makas pangarigan mabuya man ni Bakak mo dito ito nga video dyan ti YouTube. Nay manang, haming agawan nila kay mo tiltilon nila. Dato yan. Ikaw man medyo Imam Uncle, pagsala tayo. Apay niya gamin kautumit. Takit man ingin. Nakakauton na. Nasuling at na putot. Apay yan nga. Nakumatang ka balaw? Gimatang ka balaw. Ay duwa. Antay pabaawan. Pabaawan tayo. Paypayan tayo. Paypayan tayo. Tanong bumaaw. Guri ka tarinak no mabalinaw. Mabalinaw. Para-parang ka maingay. Uncle Jain ka po ta asawa amkat managpatigo ka mo. Kadwaan na man madamdama jilikot ti barangay hall. Abaya. Intabiro ka di 4 pesos ko nga paminte. Ay nayo na no. Ingin ko natin pagpatulam ka marasa pa pati magahan. Lamay maya dagitoy OFW iti asawa na. Abaya. Simmagaw. Simmagutay. Wen na irot ti kinod na dagitaw. Nakinkintal kas la karabasa bambantay ngang kujay. Wan ngam kaya mo matibakla. Na kaya mo matibakla. Ay kaya ko sa bagay at putput no day tapo. Ado ti na encounter kon nga ado ti ang adati asawa na. Di ko nada na putputot ti bakla. Siyempre juubo mo. Haan! Napudpudot ti panagayat da. Kaya mau? Kasi siyempre itod ni amin. Iso nga imbis naman babae ka, mamakla ka na lang. Sing sarap, pero di sing mahal. Yung bagabagam. Katatangkal, manong nga tawon ni Bako mo dyan, bro, doon? 10 years. 10 years. Pulos na awan ti babaeng dito.
Ay, awan mata. Promise? Jagpaisaw. Mawalan ng blessing? Anisak kini may bakit ko. Hanis ka na. Hanis iso na jagpaisaw. Mapuuran di balayaw. Awan di patulog ko may maysa. Oray, dumagdal ka lang kapatilog mo. Ay, gamang garji, Ah, makon sige, manong kakamansion kaksala kayo. tayo. Ang problema tamanong ko lang ato, joke, amen. Adeng at pakasi kabasit na may batek ko tatasakam. Maestro, pasok. Isa lang manong Jane kasi. Diya makababa. Hoy. Oy, maya. Maya na ka, Jane. Ay, kahit mo diba itong kikid. Oo. Ay, ako yung itaw ko na. Oh, takutin matay na bigat. Takan. Okay, thank you so much palakpak. Nay, Kukutay! Oh. Intan, thank you. At yan. Ayan. Napanak pa siya, itibak ko. Napanak pa siya, itibak ko. Napanak pa siya, kulala. Ay manong jing, dumanon ka dito'y. Manong jing taat tugaw ka. Tugaw. Tago tayo manong jing. Ay na. Ayan, sumangot tayo yung CCTV, tanong mabuyad na ka na dyan, abroad. Ay, day, Hello. Hi, ko na mo ta. Hi! Ayan, hindi banda po nga bro, tagbuy-buya. Ayan, Ay, from Australia. Hello po. I've been din last month. Wow. Australia. Napangkati ba? Australia. Australia? Mm-mm. Di banda? Sydney. Inya kinuam jay. Na? Inya kinuam. Nagmula laya. Kalay natin. Sige. Inigamak ulo ay mababay na. Inigamak ulo. Apay nga ita pinukunan ni kansyon inig ka makulo. Apay nga ita panlamuin sa gunno. Eh, sa gunno mo ka na. O yan, launay nga na pigsa. No talaga na pigsa ata, maigas siya magsuna. Eh, nalawlaw ang nangiguyog kinya mo, tanaranggas ka mal. Naktanga na garaw. Inigamak ulo ay hada yung matay ay hayatan. Inigamak ulo ay mabaya. Animal! Apan na mo wagwag ang taulok. Kasla magkita no, at tugbog na jigyog. Apan na wagwag. Ayan, Kuya Jeng, inyati wabati ulo. Muging. Muging. Oy, naglay nga. Di tata muging. Inigamak muging ay mababay na. Inigamak muging ay mababay na. Naikapay na sapatos mo. Inigamak muging muna na ay adayo ka pa yan ayatun. Inigamak muging ay Makamusaran ka muging ko. Kasla mababay na. magpapati pamakyam. Oh, nag-sweat. Ngayon na. Inilo na mo. Maminsampay ko naktumo. Bitugang ka tawari ka lama ukrad nga kalauong. Inya, di ba? Timugeng ni Manong Jeng. Agong. Agong. Uy, may tagong naman ni Manong Lagi Jeng. margarot ni kasla palatang tinyog. Di tatay Agong. Manong Agong. Jeng, kumita ka kanyak, tabaka sa bali makita kasta. Ini, uy, nadati project ijayanti panggas ijayantayaw. Wow. Nga road widening. May amo dati na niyo, kitaan. Nya. Kita ma. Oy, nose widening. Kita kami nagpintas dati akong mga duwa. Pointed. Oh. Disappointed. Inigamak Agong. Uy, Aguray kasuleng, aguray. payaw. Nagangsag. Ang mismo katantay. Napangkan. Agipay mata. Napangkan nagpawi-uy niya. Punasam. Apti ta punasan ta, nagangsag mo ta, nakulap mo kuya Jay. Punasam Kuya Jeng. Nagangsag. Punasan na lang Kuya Jeng. Punasan. Punasan tayo lang. Punasan tayo. Tangibado na. Tibado. Tibado. Madi Ana. Di duwa nga punto. Di ano eh. Mabalinan. Di tatay Agong. Inigamak Agong. Agong makadugdugdong. Inigamak Agong. Agong makadugdugdong. Inigamak Agong. Muna na. Ay adayo ka payayayan. Inigamak Agong. Agong makadugdugdong.
ko. Pagkaya mo mal. Inya, di ba ba? Iti agong ni Manong Jeng. Di. Yatidtog kinyam. Adi mang salakan to, itibiyag mo. Timid. Amo yun natin ni Manong Jeng. 50-50 tibiyag na. Matay tayo to amin na nagumin na tilubaw. Well. Isuna na iligtasan. Well, lalo no na nga to tilayos. Wow, may salat. May Kita tayo timid. Tinig ka magtimid, ay mababahinang. Tinig ka magtimid, ay mababahinang. Tinig ka magtimid, ay adayo ka payayayan. Tinig ka magtimid, ay mababahinang. Naranggas ka. Kaya mo sa makaasawa, ti asawa ti OFW. Oh, may mouth. Win ang kakaasyak maluluak mo iso maasawak lalo naman martet pa. Ay upa nga tawo makaisbo ka pa. Ada Ay awan ti asawam. Di pa'y nagawid. Upat nga tawan nga awan pulos iti sex life mo. One, madam. Ay, nabigat ibaga mangkin niya na. Lubigat ti alas 4 par bangon rumwar ka di balayo mapang ka di sango ti ruangan. Apay ka main. Agtader ka lang ijay. Oh. Agtudo ti okay. Itaya nga kasta ni mailawan nga mailawan na di mailawan. Nung mo awan ti mailawan ay na igatangan pa ila susglo na. Pangdekot. Ti tatayayan ti. Inya sumarno ti timid mo. Para po. Pinutungod. Tengad. Inigamak tungod ay mababahinang. Inigamak tungod ay mababahinang. Inigamak tungod ay adayo ka pa ay ayan. Inigamak tungod ay mababahinang. Kaya, Abay di ka kikita na panalungasan. awa mo nakita. Agar arasagid ka lang maut. O minaramid na lastog at naglastog na ingin niyo. Oh. Inya ti baba ti baruk ay ti Nati tungod. babati tenggat mau. Barukong. Barukong. Tumater ka. Tumater tayon. Barukong ka na. Ay. Ay na. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Siri pa mati pakita mo taingin. Tanong ka nga lugi kita amot ah. Siri pa. Ay ka nga lugi dito yan. Upa nga guyod dataw. Inya kulay na data mo ngay ningi. Nakulay yung mga ikaw. Brown? Brown. Pingas na dipig Kasi ilang mga dipig. Kuya Jeng, agpili ka. Inya kaya mo. Petroleum jelly with no tire black. Tigalyo. Petrolyo. Petrolyo. Oh, yan. Tata Kuya Jeng. No inya tinaramid ko tabarukong mo, iso ti aramidam kin di barukong niingin na. Hanga po, si kami di bahala kini kapitan. Managpatiguak, hang kamadanagan. Kas pangarigan. Kinuldit ko ta barukong mo, kuldit amat kasyay. Sige, maestro, pasa. Inigamak barukong. Ay, buray! Rungsin kamat kasta niya. Pauyas pasikig kasi. Pasikig, paislan. Naina, madlaw nga talaga itikwa awan asawa na nga nabayag. Nautog mo takarkar ma'am. Alay, di tatayan ti. Dito itayan ti baruko. Inigamak barukong. Ay mababaina. Inigamak barukong. Wala, nagtalakpal di ramay na nga. Ba't namang patay yung susaw? Ay, pinarami daw. Manaktak ka mo, mapanaw. Inigamak barukong. Ay mababaina. Kaslampos mo Inigamak barukong muna na. Ay ayaw ka pa. Inigamak barukong. Ay na, yaman pa yapo. Kaslak na nga bak ti saklit kung putiho dito yan. Tapay! Agore ka! Kinaot-kot barukong. Ay mababay. Akon! Sobra amot yung parang pagkulman. Agimimas mo. Ano na? Kaya na. Kutog mo, data nga bakla. Kinaot-kot barukong. Ay mababay. Gusto na! Alatado nga makadududod
to dato. Hampay na pusot dato. Kinuldit ko mo ngayon na ay adayo ka pa ay ayatay inungwak baro ko. Oo ngo. Oop, aguray. Awan pa di kansyon. Again. Inungwak baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Oh, limitam! Naulang ka manong Jay! Naulang ka! Pati, Nalmas ah! Pagdaksan to, tawag ko. Inyati ba ba, tibarukong? Babati barukong. Datoy, datoy. Ate ne, sumakit na malamiisan. Rusok. Rusok. dito tayo rusok. Inyati English, tirusok. Tagalog na, sikmura. Inyat English na. Stomach ano? Stomach haan. Inya nga. Daytoy rusok, ti Tagalog na, sikmura. Oh. Ngam ti English na, indasan. Apay tayong dasan? Ni, kita in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Iso nga ti English, ti rusok, indasan. Isa ng video call kayo ni Bagamo, bakit nasakit yung dasan ko? Okay, upeng! Inya ti English, iti rusok. Very Okay, good. isunto ti sura yu ti module yuen. Inigamak indasan ay mababalina. Inigamak indasan ay mababalina. Inigamak indasan ay agay sukabay ay ayatan. Inigamak indasan ay mababalina. Ingin dito'y tayo. Dito'y tayo nga bandan. Dito'y tayo. Apayam mo kaya dati pusag. At tatawag mo pusod ka Di no. kita man tapusag mo kuya Jeng. Na! Aguray kay na mga lamarunggay tay tugkol ko agugbo mo bigat. Kadagdaga. Apo minatayan dumawa ta man ti irek. Apay about? Itugkol ko dito'y mapalabas makadomingo bunubunda to yan. Ay, kita mi mamata kwap. Kita mo mamata pusod mo. Na? Kita mi mo. Ay, yan. Nakadumot ti ruot-ruot na lang. Datoy root nga datoy buok-buok na nga datoy titawag na ditoy karog. Karog. Wayne. Apay ta karog. Karugtong ng bulbol. Di tatay ente. Pusod. Pusod. Manong Jeng, ang mom ti agsukel, agkutikaw. Tikot kasjay. Walang mo. Oh, animal ka. Kita ang taramay mo. Uy, nagdarap ko lang ni Mal. Sukatom, sukatom. Ay na di katitugan nga ramay mo, katitugan. Ayan. Oy, nabakad mo ni Jing anay. Ay, nabagas mal. Ay na siguro na ipulpul mo dato Jing kanyak maltutanak mo. Isuka mo man, isuka mo. Isuka tamano talaga. Suka mo lang, suka mo lang. Ag sa idukak mo tadi to. Agot to, tatawububot ka. Ay na, siguro dato yung kung may pulpul na data, lukso to nakas ka. Nakakaslakin multi manok pati sumbok ko. Nakabulagat at ako perfect hubog mo. Talaga nga nabakad mo ni Manong Jeng. Ito'y tayo ayan, te pusog. Pusog. Kutikutang di pusog na ingay. Inigamak pusog ay mababay. Inigamak pusog ay mababay. Inigamak pusog ulalang ay alay mababay. Inigamak pusog ay mababay. Ay! Basta ka mo lang masapsapian mo tamang-tam. Nung nag-imar mo yung panangkutikot na oray alasimgar. Dato yaw. Dito'y tayo, datangan. Ito tayo. Inya sumarunot ta, data. Data. Pusong pa'y ka na. Pusong pa'y, alay. Inigamak Aguray! O pa ya. Kita tapos mo. Oh. Pusong ay sus, may sadangan lang. Ay na, Jay! Padanon ko dato'y patultulak. Pusong ay sus. Oh, yes, Iso. dito'y tayo ente. Pusong. Inigamak pusong ay mababay. Inigamak pusong ay mababay na. Inigamak pusong na lang. Inigamak pusong ay mababay na. Ang kilabal mo.
dato yan. Dapat padawas na si Dato yan. Okay. Inya, ti baba, ti pusong ni Manong Jing. Data aputem data nagbautan ti duwa nga silang mo. Andiyan nagtubong alasag. Data nya tawag mo. Ay, nya ti tawag mo rita rabong. Kas pa nga riganingin, iyarig mo data ti rabong, inyang rabong data. Siyempre Chinese bimbo at dog. Dato yan, apos, apos. Dato yan. Hana makialaman Kuya Jeng, si kayo nga duwat agin napot na parehas kayo mga ukalan. Huwag mo siya nakapot ka, babayin mo ta, hindi mabayag. Adi ka damukol na, si kayo agin naputan. Lalaingam, takakaputam amin. Wow, awan mo ta di ulo na, rajilikod. Ha? Wow, naputam na ta, dapay nilawag. Ay, taka nga nagkamali. Aputom ti duwa nga dakulap mo dati at dapay paglugnakan wang na. Uy, nalawa. Dato yan. Ini. Layat mo. Ay niya ti kayo mga pagigom data. Inigama. Han nakakagaton data nakagalot. Inigama. Aguray ka mo makapakigtok ka ba? Makan iba na alawi. Wow. Piling. Inigama. Tenga ay di makatalma. Inigama tenga ay di makatalma. Inigama tenga kunana ay niwat ko amay kadwa. Inigama tenga ay anda imingga. Pastor! Inigama tenga ay di makatalma. Inigama tenga ay di makatalma. Inigama tenga kunana ay niwat ko amay kadwa. Inigama tenga Ay lawaranan. Nagbita! Alright! Ayan, maraming salamat po, Manong Jeng. Palakpakan tayo manapo ni Manong Jeng. Tanong ay isuna po, hantayo aming naragsak katangarabi. Ay nakamay sa iso na apo nga ng kisay, wino ng bawas, itiladingit, iti pamilya nga nasitngan. Ayan. Ayan, once again, Manong Jeng, ang pasalamat kami unay kin ka. Ayan, aghay ka man pa di YouTube camera tayo, Uncle. Kasi hello. Ayan, tabaka. Ay, followers, salamat, sir. Ayan, salamat po. sir. Malay mo, may sakamot nga trending to, nag-viral ti YouTube, nga kasdagiti naglabas mo nga audience me. Ayan. So, itulog tan ingay. Wen, ayan. Tatay Kuya Jeng, sinundo da kay jay, tatay itulod da kamot laang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinukuya Jeng tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kay laang likod. Ayan, Manong Jeng, no may liliw ka man kinyamay, ang patpatagitan ka lang Wen, madi ka nga papakita, tama nagbubutong kami. kung tatay kay kaya mo nga pabanglo, impabalon mi meten. Di paborito mo chinilas, kaskada medyas, ulos, ano di ka aglamen, ipabalog mo. Wen, ayan. Kung sapay la kuma, Manong Jeng, tanasayat, tipakay karyam. Ingat ka po. Ayan. Pamilya ni Kuya Jeng, tuggadan nyo di manukal. Tairwar men. Ayan, barangay Captain Apo, barangay, aguray ka Lisyan nyo, aguray ka tagayabang na road. Barangay Tanod Apo, di barangay Palisaw. awan. Awan na yan. Wan, ay lisyan nyo tadakas nga may saging. O, si Kagaro daw. Ijay timulwanan na tayo, ijay pagbitakan ti init. Mailigos mo na. Amom lagaruda nga kasta sandal ko. Lisyan nyo ti masagid na ni Jing iturog, isugod. Oo, mayat mati ka nakapros Manong Jing na inlabasan na. Nautog mo takarkar Ma'am Jeng. Ay, nay. Aglisikan tayo labas, may. Iwar, may. Naturay kayo mag. Ijay likod, tistay raw. Ijay likod. Pila-pila, may isa lang tupeng. Go. Alerwar yaw. Ay manok kung tatay tubay to. Yun sa kana yaw. Ay manok Jeng. Ay utog na di ka nalasatan. Ay Jeng. Ayan. Thank you so much, Kuya Jeng. Palakpakan tayo manapo ni Manong Jing. Ayan naman, sige nang kayo
agkakadwa tayo apo aging gana alas 12. Ayan, actually, malpas kami kumahapot 11 o'clock, pero nagpa-extend na po ti pamilya ng sitnan. So nga, agkakadwa tayo pa apo aging gana alas 12 ti parbangon. Ang kay pa apo kakawid, kag subli-subli kami pa apo ni Ingen. Ayan, gapo iti awis iti masiglat family, iti paay kada kayo amin, iti bunggoy suling daos ban tatangarabi ket kasla halo-halo. Umununeg, umimimas, Rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tinga suling. Kastawan kiningin. Salamat, Naimbag naimbag nga nga rabi. rabi.